Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amon usab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. Og kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Herbuhinis Macarayo magapanghinaot nga nagapagpahalaw na kamo sa inyong tagsa ka mga lingkuranan. Uban usab sa inyong tagsa ka mga radio sets aron sa ingon yana. Mao inyong magamit sa pagpamati hingiyon na karon sa pagtuon sa mga kamaturan. Og ako magapanghinaot ng panalangin ni Master kanunay unta niyang ipaabot is tagtagsan yung kagalingon ing sa batagan kamo niya sa kapis kay kabaskog sa inyong mga panglawas labas tanan sa pagkamadasigon sa tagtagsa ka mga panghuna-huna aron sa inyong nahapsay ang inyong pagtimbang-timbang niini mga kamaturan nga mo'y pagpadangat diya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili aron supako na Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalayugan dinhi sibihan sa Power Radio Kabusis 97.7 magsugod kita sa alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabhion og dito sa dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM mabati usab karong alas 8 hangtod sa alas 9 gabi og ingon man usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati sa Radio Ultra matag alas 10 sa kabuntagon mulungtad hangtod sa alas 11 og sa Teleradyo sa RPN mabati usab ang og masaksihan ang programa makita kana magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alas 2 kapunon duha ka oras kana. Og dito sab dapit sa Iligan City sa Radyo Bandera mabati usab ang programa magsugod alas 3 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 4. Og dito sab sa Bato Plaridel sa Kalamba mabati usab ang programa sa DXMM FM mabati magsugod alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og dito sab dapit sa DXDR sa Dipolog mabati ang programa magsugod alas 12 mulungtad hangtod sa launa og sa DXPR Pagadian tunga sa oras magsugod sa launang mulungtad hangtod sa launa imedya. Og dito sa dapit sa Valencia Bukidnon mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 3 sa hapon mulungtad hangtod sa alas 4 sa Power Radio 97.7 FM. Og ingon man dito dapit sa DXRE radyo natin sa Manolo Portage Bukidnon mabati usab ang programa magsugod alas 5 mulungtad hangtod alas 6 og sa DXCY City FM sa Bayugan City duha ka hugna kana magsugod sa alas 8 og mulungtad hangtod alas 9 sa buntag og naapod sa pagkahapon alas 5 alas 6 mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dito sa dapit sa Damulog mabati ug sa Malaybalay ang atong programa ug inguman dito sa dapit sa Visayas area sa istasyonan sa DYLA mabati ang programa nato magsugod gana sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15 ug ingon man dito dapit sa Toledo City sa istasyonan sa DYHR mabati usab ang programa magsugod sa alas 6 mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro.
Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Warlito Sabit magapagiguban karon ining usa ka taknang tulumanon mga langitong namdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa kauban nga ministro. Kamusta kaninyo mga higala ug mga kaigsunan ginuusab si Brother Rumi Rama Kamos katambayayong karon sa paghatod kaninyo sa mga kamaturan aron makapadangat kanato sa para pangkaluwasan. Ug kining higayon na magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta ka rin mga igalan o bagigsunan, kanyang alagad sa kanginan, Evangelista Brother Gisrael, mga karayo nga may usang magiguban kanyang takda. Haron sa pagpadayon mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang hirmuhinis makarayo sa pag-isgot sa tiba. Nining higayon na karon ang atong pagaisgutan karon mga kahigalaan ug mga kaigsuonan ang kabahin lang gyapon sa mga isyu ni Mitchell Bindilio nga atong gitubag tungod kay iya mga isyu ga balik-balik. Unya duna man gani siya ay mga isyong gipangbuhian nga matud pa na niya nga kita daw naalagitan magpatakag yaw-yaw unya ang doktrina kuno sa PBCM walay klaro, wala dinhi wala didto munay naa sa iyahang mga gipang sulti kanamo. Mao na nga ang amua naa sa matang sa pagtubag sa mga isyu nga pipila nga gibuhian ni Mitchell Bindilio. Mao na ang among atimanon karon sa pagtubag. Dunay mga gipangbuhian yang isyu nga matod pa na niya ang amo daw kuno nga doktrina kuno wala kuno dinhi wala kuno didto. Dunay gisulti gani niya ato ganing atong paminawan gani kay matod pa na niya nga ang amo kunong mga gipangtudlo og ang among plastada sa wali wala dinhi wala didto niya. Paminawan nato og unsay iyang gisulti sa iyang giyaw-yaw parte namo niya. Atong paminawan niya. Anak yung isilan mga doktrina bang wa dito. Tanawa. Kami kuno ang amo kunong doktrina kuno sa mga PBCM. Wala dinhi wala didto. Ato man ni karong sipungon. Mao bitaw na nga ato adya pagtubag kay sa gikaingon lagi nako. Gilatid sa Philippine Constitution, matuod man nga ang tanan aduna tay kagawasan. Mao man na siya. Sa makadaghan nga pagbalik-balik nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagaan tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Dunay libertad ang tao sa pagpili unsang relihiyon ang imong pilion. Sa makadaghan ako nga gibalik-balik sa kahanginan. Ang matag baruganan duna tay freedom. Depende sa pagdala sa freedom. Gigamit ba nimo ang imong freedom sa pagpasakop sa relihiyon o sa pagsulti? Gigamit ba nimo nga dili ka manghilabot sa imong isig ka pagtulunan? Anara. Pero kung ang imong pagtulunan nga gipasakupan, unya ang imong gipasakupan nga pagtulunan, imong gidipinsahan. Unya sa imong pagdipinsa, ni gawas pagid ka sa pagdipinsa sa imong baruganan, kay gusto kang mga take sa isig kaatbang nimo nga nagwali pod sa ilang pagtulunan sa mas gibuhat ni Mitchell Bindilio. Now, diha na mahitabo ang tinubagay. Mao man ni among giingon bitaw tumiaging Domingo. Mao bitaw nga wala gyud mo angkon nga ako dili tinuod. Pulos gyud na tinuod. Ana ra, pulos na tinuod. Pero kung ang atong Ginoong Kristo mo ay pasultihon, ngadto sa iyang mga tinun-an, sa panahon nga nagpamatuod, ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo, nag-ingon ang atong Ginoong Kristo nga ang iyang mga tinun-an, giablihan ang ilang salabutan, aron makatukib sa kasulatan. Unsay prueba, Brad Israel, nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo giingnan, og nagsulat ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo usana si Lucas, nga nagpahayag nga ang buhaton sa Dios sa mga makatukib sa balaang kasulatan, ablihan ang ilang salabutan. Unsay prueba na. Paliw pagbasa sa Lucas 24:45. Nga sumala sa gisita ng mga sitas, Brad Makarayo, gingon, ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Busa. Sa nakasulat sa Biblia giingon, gibuksan ang ilang salabutan aron makatukib sa kasulatan.
Ingon ana nga sistema. Unya, ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo na sayon, nga dili basta-basta ang ilang paggamit sa balaang kasulatan. Ngani sa matagamit nila sa Biblia, sa matag wali gani nila sa ilang kapanahunan, ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo, nag-esplikar sila nga katong magasulti, kinahanglan nga mga muyo aron nga makabaton sa paghubad, sa kahulugan, sa kasulatan. Unsay prueba, Brad Warlito, pagbasa sa Unang Korinto kapitulo 14 o kapitulo 14 bersikulo 13. Palihog pagbasa sa kapitulo 14 bersikulo 13 sa Unang Korinto. Gingon din hes papahayag sa maong sitar Brad Macrayo gingon. Busa ang magasulti nga dila kinahanglan mga muyo nga unta makabaton siya sa gahom sa paghubad sa kaluhugan niini sumala sa pagpahayag Brad Macrayo. Busa, ang katudaing magasulti, kinahanglan mga muyo nga makabaton sa paghubad sa kahulugan. Sa ato pa, kung magsulti ta, gamito nato ang kasulatan. Ayon bang kasulatan, Brad Rumi, naabag yung kasulatan? Ug asa kining kasulatan, nga matod pa ni Apostol, nga si Pablo gani, o giingon po dito sa Lucas 24:45, gibuksan ang salabutan parang makatukib sa kasulatan. Unya giingon, nga bisan pa gibuksan sa atong nabasa mga muyo, nga makabaton, unta, sa paghubad, sa kahulugan, sa ilang gibasa o ilang gipasabot, nga giingon nga kasulatan. Hain ba ning giingog? Kasulatan nga diha gibuksan sa Dios ang ilang salabutan. Mao kana ang gitawag og kasulatan nga gituga sa Dios. Palihog pagbasa sa Unang Timoteo 3:16 og hangtod sa bersikulo 17. Sa nakasulat sa Biblia sitas sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. Palihog pagbasa. O ingon ni Brad Macrayo ang nasitar na nimong sitas. Sa ikaduhang Timoteo ikaduhang Timoteo 3:16-17. Palihog pagbasa. Lastar. O ingon ni. Ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mga ayong bulaton. Busa, sa nakasulat sa Biblia, kung basahon ni muna sa unang panid sa Biblia ang balaan nga kasulatan nga nasudlan sa daan ug bag-ong tugon. Busa, ang balaang kasulatan gituga sa Dios mao ang Biblia. Gituga ang Biblia para gamiton sa pagtudlo, sa pagpamadlong. Pero ang balaang kasulatan kinahanglan mga muyo pagyud ang tao sa Dios aron makabaton sa kahulugan, sa pagsabot sa kasulatan nga gituga sa Dios. Gawas nga giingon nga makabaton unsaon man sa tao sa pagpangamuyo aron makabaton sa kahulugan, sa paghubad sa mga nakasulat sa Biblia. Unsay buhaton, Brad Gisrael? Papangayo sila ngadto sa Dios. Sa ato pa sa panahon sa ilang pagpangamuyo, di ay sa ila ding pagpangamuyo, ila ding pangayoon ngadto sa Dios ang kaalam. Oo. Unsay prueba? Niyang prueba sa Santiago siyang kapitulo 1 bersikulo 5 gingon. Ug kun aduna may kaninyo na kulangan sa kaalam, papangayoa siya sa Dios nga nagahatag ngadto sa tanang mga tao nga madagayaon gayud ug sa walay pagpamuyboy og gini igahatag kaniya. Busa, ang tao di ay nga giingog mga muyo aron makabaton sa paghubad sa kasulatan. Ang buhaton niya, mga muyo, mangayo ngadto sa Dios aron ikahatag ang kaalam sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa ba ang buhaton sa tao sa iyang pagpangayo sa kaalam ngadto sa Dios? Ang tubag, pinaagi sa iyang pagampo uban sa mga paghangyo. Palihog pagbasa, Brad Rome, sa Kolosas, kapitulo 4, versikulo 6, kay atong lantawon, Kolosas 4,
bersikulo 6 para nga atong basa 4:6 sa Lucas. Unang Tesalonika man na ang inyong giukab. Sa Colosas 4:6. Sige. O ingon ni Brad Macarayo ang nasitar na imong kasitas. Himuha nga sa kanunay magadaniyon ang inyong sinultihan. Sa kapitulo Filipos, palihog lang pagbasa sa Filipos 4 versikulo 6. 4:6 sa Filipos kay para nga atong kang gibasa mo kaganiya Colosas 4:6, akong gipabasa nimo tungod kay giingon nga kinahanglan nga ang tao giingon nga magsulti siya kinahanglan tinimplahag asin. Kay giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, nagihimuang sa kanunay magmadanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin. Ug nga tungod niya na inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kag bisan kinsa. Mao nay purpose nga ang tao mga muyo kay dunay mga tubagunon. Kinahanglan nga himuon kanunay nga ang sinultihan tinimplahan og asin, ug sa utan pa tinimplahan og asin. Ang giingon na po nako nimo nga palihog pagbasa na pod sa Filipos 4:6, Brad Romy. O ingon ni ang nakasulat sa gisitkar na nimo nga sitas nagayon dinhi. Ayaw kamo pag kabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo. Pinaagi sa pagampo ug sa pangamuyo uban sa pagpasalamat. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, gibasa ganya, himua nga sa kanunay ng inyong sinultihan, tinimplahag asin. Aron inyong matubag ang katong mga tubagunon as sa Colosas 4:6. Gibasa Brad Rumi ganiya. Gipabasa na po nako ang Filipos kapitulo 4 versikulo 6. Ang gibasa ni Brad Gisrel ganiya Santiago 1 versikulo 5, ipapangayo sa kaalam. Ang buhaton day, diha sa pagampo, mangayo ka og kaalam sa Dios. Ngano man, tungod kay dunay giingon sa nakasulat nga imong giingon tinguhaon nga makabaton ka sa kahulugan sa sabot sa mga nakasulat sa kasulatan. Og ang kasulatan daan pa sa unang panahon. Nganong kinahanglan nga mga muyo aron ang tao makabaton sa kahulugan sa paghubad matagaag kaalam diha sa iyang pagampo tungod kay sa una pang kapanahunan. Ang basahon, human ibasa, human basahon, ipasabot ka na ang kahulugan. Unsay gipasabot sa ilang gibasa. Palihog pagbasa, Brad Gisrel, sa nakasulat o Brad Warlito. Palihog pagbasa, Brad Warlito, sa nakasulat. Sa basahon sa Nehemias, Kapitulo 8, versikulo 8. Palihog pagbasa sa basahon sa Nehemias, Kapitulo 8, versikulo 8. Palihog pagbasa. Ingon ni Brad Macarayo sa maong isitar nga pagpahayag giingon. O ilang gibasa diha sa basahon diha sa kasubuan sa Dios sa matinaw gayud o ilang gipasabot ang kahulugan. Mao nga sila nagsabot sa gibasa sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Mao di ay nay purpose ngano nga ang tao giingon didto sa nakasulat sa 14:13 ganiya sa unang Korinto gibasa kaganiha nga giingon ang tao nga magasulti kinahanglan mga muyo siya nga makabaton sa kahulugan sa paghubad sa kahulugan niini. Makabaton siya sa paghubad sa kahulugan niini. Ngano nga mga muyo ka tungod kay human day nimo basahon ang balaang kasulatan. Imong ipasabot unsay kahulugan sa imong gibasa. Pero dinhi na nining atong kapanahunan karon sa gikaingon nako, balikon nako. Kining kaatbang namo nga si Mitchell Bindilio, unsay iyang gibuhat? Kami daw wala makasabot sa kasulatan. Niya? Ato ganing paminawan ang iyang gisulti, balikon nako. Og unsay iyang gisulti sa iyang pagkamaayong laki kunuhay kun yang gidahom nga siya maayong laki nga nakig-atbang sa mga ministro sa BCM, kami dili gyud mo ila nga siya maayong laki. Kung kining mga prinsipyong baruganan iyang mga sinultihan ginamit ang balang kasulatan, di gid mo gawas kung kami ikatubang nga maayong laki. Paminawan ta, pabalikan ta. Nining mga tawhana, anak yung ilan mga doktrina bang wa dito. Tuwa na. Kami kuno
ang amo kuno doktrina kuno wala kuno dinhi, wala dito. Unya, matod padayon na niya, ngano, nga niingon siya, nga matod pa, ang among doktrina, wala dinhi, wala dito. Tanawon tani karog, kinsang nagdoktrina, wala dinhi, wala dito. Unsa dayon ang iya dayang gisulti namo? Wa gyud kasabot mis Biblia. Atong paminawan ang iyang gisulti nga kami kuno, wa gyud kasabot sa Biblia. Niya, paminawan ta kay para nga diha nato ipasukad ang iyang gipangyaw-yaw diri namo ba og tan-aw nato og ang iyang gipangsulti tan-aw nato og kining nakaigo pa pud sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Niya, paminawan ta. Anya, asa naman ang munang ay mo dito ta ko katingala mga kaysa nga di na gud sila kasabot sa Biblia. Bisa ko sa una. Oh, tuwa na. Unsay gitatsar sa hambugirong dako? Nangingon lang taghambugiro tungod kay tan-awon taman ni karong katag, makita taman ni karon. Kay kung siya pasultihan, wa kasabot. Mo direct og kita kuno wa kasabot. Kay ana man na kay do na sa mga atake na to, niya mga atake na to ignon tag piki, ignon tag kuan. Iyon ana nga sistema. So, mao na mugawas na mo ingon siya, wa ta kasabot. Unya ni ingon dayon siya, wa dinhi wa didto. Siya ray wa kasabot sa iyang gisulti oy. Oh, pero tan-awon taman na karon kay Wa gani ka tubag sa nangaging mga panahon sa isgutan nga pagpangutana, dugay ng panahon abot lang karon ka. Oh, wag gyapon tubaga. Naminaw ta sa programa aton dito miagi, gilantaw na to sa YouTube. Wala tubaga. Niya, paminawon ta pagyud, padayon nang ta inyang giingon. Nga mato pa niya nga kita wa gyud kuno bisag unsa di kita kasabot sa Biblia. O siya rin nakasabot granting without admitting. Tugutan na mo suway pagtugot, uyunan na mo suway pagtugot. Tugutan na mo suway pag-uyon. Hala, sige, larga. Ikaw nakasabot, kami wa makasabot. Granting! Nga ikaw mo nakasabot, kami wala. Ha, sige, larga. Pero tan-awon tani pag-abot sa unahan, tan-awon tagi sa kasabot. Mismo imong sinultihan, ikaw ragani mismo, di ni mo masabtan ang imong sinultihan, tan-awon tani. Moabot tas unahan, baliko na to pagpaningil sa tan-awon tani. Kay iya man nga balik-baliko niya mga isyu na to, niya tan-awon na to. Padayonan ta, unsa iyang giyaw-yaw na to. Kay gitagaan na ng mga membro ang espiritu sa pagkasalaan. Mao de kuno nga dili kuno may makasabot sa kasulatan bisag unsaon kay gitagaan kuno mas espiritus kaburingog. Yan ang prinsipyo. Sige lang gyapon. Sige, paminawan ta. Na naman, aron pagahukman sa sisya, aron pagahukman sa silot, ang tanang wala mutuo sa kamaturan. Wala. Gitagaan kuno may espiritu de kuno sa kaburingog. Mao na di mi makasabot sa kasulatan aron kuno kami hukman. Pag-abot kuno sa panahon. Kay ngano, gitagaan man kuno mag espiritus kaburingog. Siya wala tagay espiritus kaburingog kitara pero tanahon ta ni ron. Sige. Tuwa, nahimuot sa pagkadili matarong. Tuwa na. Kami wala magtarong, siya ay gatarong. Tanahon ta ni karon atong isyu og kinsay nangatarong og kinsay nangahiwi ani karon. Na? Tanahon ta ni. Kung siya ay pasultihon di ta kasabot sa kasulatan. Unya, matod pa na niya, gitagaan tas espiritus kaburingog, naarabanas na kasulat sa Roma Kapitulo 11, versikulo 8. Nga giingon, sa Diyos, gitagaan sila espiritus kaburingog, aron sila dila magkasabot, bisan sila makakita. Na ay mga mata di kita, na ay mga dulunggan di kadungog. Kay gitagaan sa espiritus kaburingog, mao nga sila dili magkasabot. Sa unang hubad sa King James Version, ang gibasa niya, 1938 edisyon. Mao na iyang gibasa karon. Dinhi na. Timan-an atong punto kami wa makasabot sa kasulatan. Siya ray nakasabot. Pangutana, ingon padayon siya. Paistoryahan kuno namong baliti. Tanawa ra guni tawhana gyud kun sagoy. Yun sa kini tawhana ba sa iyang pagsigig pangatake diri sa amoa. Do na pagyud say gipangyaw-yaw dayon nga tan-aw nimo gani ang iyang prinsipyo. Murabag kanamo ingon siya istoryahe din yung baliti. Mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa, asa man mo kadungog. Nga ang baliti, may istoryahan mo, istoryahe ko ng baliti, o dili ba ka ignon ka sa mga nakakita ni mong nabuang mo tilintawahan na tingali. Niya, paminawa na to, siya mismo nag-ingon, istoryaheng baliti. Na, tanaw na to. Kami pa yung giigdan, gisugo nga paistoryahang baliti. Niya, paminawan ta iyang giingon na mo, nga paistoryahan baliti. Na, Istoryahe, balite. tuwa na. Istoryahe ko nung baliti. Gisogo, istoryahe ko nung bindilyong baliti. Di ba kaignon kas tao kita ni mo nabuang mo
Nagsalimuang mo tani tuhana tingali. Oh, yun, ino, kasi limuang ng tuwa. Oh, natanawa ha, bisa kung salay. Balite. Oh, na. Kung kung gusto sa magyaw-yaw baliti, siya ra. Na, tanawon ta. Oh, tanawon na to ni karon kay ang ato dire. Nya do na ra ba siya giingon dayon? Nga matod pa na niya. Nga kita kuno wala kasabot. Gitagana di ay kuno ta. Unya kini do, gitubag nimo ni do. Ha? Paliw pagbasa Brad Rome balik we kini nakasulat sa Biblia kini kay ato ni. Ato ni kay mato wa mo kuno ta kasabot. Ato tanawon. Tanawon po nato tagsaon nato iya mga sayop karon. Nga mismo siya kun do na pa siya kasayuran o kasinatian sa Biblia tanan nahibaw-an ngano man. Ha? Ngano man kay siya ni kasabot kita wa kasabot. Ngano man nga diha may mga higayon nga siya mangutana nato. Ipabati tanas unahan karon. 5 versikulo 4 paliw pagbasa. Sige. 5:4 sa Efeso paliw pagbasa. Brad Rome, 5:4 sa Efeso, paliw pagbasa, basaha. O ingon ni Brad makarayong nasitar ni mga sitas. Ayaw ninyo gawiya ang kalawayan. Okay. O ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis. Mga butang kini nga dili angay kun dili himuha hinuon ninyo ang pagpasalamat. Tuana, unsay gisulti? Giingon sa nakasulat sa balaan nga kasulatan, ayaw gawiah ang sinultiang binastos o malaway. Karon, kung si Mrs. White, Brad Israel, may pasultihon, ilabang ipagamit ang mga sinultiang binastos, Brad Israel, o dili? Sa ilang libro na ha, tanaw na to ha, sa libro ni Mrs. White nga gidipinsahan ni Mitchell Bendilio, tanaw ta, kung nagbulag ba ang gitambag ni Pablo, ayaw ninyo gawiah ang kalawayan o ang sinultihan nga mahilas sa atong nabasa. Karon, Biblia man na, kung diri sa na ilang basahon ni Mrs. White, question, kana bang pagbinastos, giuyon ba, gitugutan ba ni Mrs. White dito sa iya mga sakop o dili? Wala ka na tugot. Sa ato pa, wala magbulag di ay ang prinsipyo di ay Pablo o di ay og ni Mrs. White, nga Oo. kanang talambagan. Niya, sa ilang basahon nga gitawag mga hitabo. sa mga panghitabo sa katapos. Mga hitabo. Oh, sa katapusang panahon. Oh. Niya, Pahina, pahina 75 gingon. Dili kita mugamit og bastos nga og makasakit nga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga basahon. Palaon kini sila ang tanan gikan sa matag sinulat. o tuan na, unsay giingon, ipagamit ba kuno mga sinultihan ang nga binastos? Dili ipagamit matod pa ni Ellen G. White. Karon kay si Mrs. White may nagsulti ana. Ang pangutana karon, si Pablo nag-ingon, bala ang kasulatan bis. Sa bala ang kasulatan, nagsulti si Pablo, ayaw gawian ninyo ang sinultihang binastos o malaway. Si Mrs. White nagsulti po dili ipagamit ang mga binastos. Kay supa kinis atong balasahon og ipapanas gani kuno sila og naay mugamit kuno sinultihang binastos. Giingon gani sa pagpahayag nga gisulti sa gibasa ni Brad Israel, palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat, ipapanas di ay kuno niya pangutana kanang giingon nga ipapanas sila gikan sa basahon nga nasulat. Tanan ba nga ang mga tao ba nga mugamit sa kalawayan o binastos masulat bas basahon sa kinabuhi, Brad Warlito o dili? Paliw pagbasa, Brad Warlito, sa Pinadayag 21 versikulo 27, Pinadayag 21 versikulo 27. Tanaw na to kay mato pang Mrs. White, ang mga mugamit sa binastos ipapanas sa tanan nga nasulat, sa basahon nga nasulat. Sa Biblia, kung magisgota, masulat ba sa basahon ang katong mga bastos o dili? Basahon sa kinabuhi. Sa pagbahayag, Brad Bacarayo, sa maong basahon, gingon din sa pinariyag sa iyang kapitulo 21 versikulo 27 gingon apan dinhi gingon diha sa kuan apan dinhi nini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o pagkumakak kun dili sila lamang nga nakasulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi sumala sa pagpahayag, Brad Bacarayo. Tuana, unsay gisulti? Giingon
sa pagpahayag nga apan dinhi walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamaka kun dili sila lamang nga naisulat diya sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Kinsa ra di ay ang pasudlon? Kadto lang ang nasulat sa basahon sa kordero, ang basahon sa kinabuhi. Pero katong mga malaway dili pasudlon o katong mahugaw pangutana. Balikan tang gisulti ni Bindilyo kay kami man kuno mo dili kuno mato pa, gitagaan na kuno me sa adlaw de kuno sa paghukom tungod kay kami kuno gitagaan sa spirit sa Dios kuno espiritus kaburingog aron dili kuno mi makasabot kuno sa nakasulat kuno sa Biblia. Dili kuno mi makasabot kay gitagaan sa espiritus kaburingog. Ya nag-ingon na naman ang dili makasulod. Katong giingon nagbaton sa malaway nga mga pinulungan. Brad Rome, baliog pagbasa sa pinadayag ang gibasa ni Brad Warlito kaganya pinadayag 21 bersikulo 27 man. Palihog pagbasa sa bersikulo 8 sa kapitulo 20. Asa di ay sila dapit punta Brad Rome kay wala man sila makasulat dito sa basahon sa kordero sa basahon sa kinabuhi. O dinhi atong mabasa sa nasitar na nimo nga sitas sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Nagaingon, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway alang sa mga mumumuno og sa mga makihilawason og sa mga lumayan og sa mga magsimbag mga Dios-Dios og sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao kana Brad Makarayong nakasulat. Tuana, asa paingon ang mga malaway itambog ngadto sa linaw kalayo ang ikaduhang kamatayon sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Na tanawa, ang wala masulat sa basahon kadto rang giingon wala magbatasan sa malaway nga mga pinulungan. Pero katong nagabatasan sa pagpamakak ug ingon man sa malaway nga mga pinulungan, sa mga bastos, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Nagtambag ang Biblia si Pablo, Efeso 5:4 ayaw gawia ang sinultihang katong giingon malaway. Unya niingon pod si Mrs. White sa mga panghitabo, giingon mga hitabo sa katapusan kapanahonan. Nag-ingon sa si Mrs. White, ayaw ninyo gamita ang mga binastos. Ayaw kamo pagawi sa mga binastos. Basahon ni Mrs. White. Si Bindilyo Karayo, wag gud siya kasabot sa iyang gibasa na ang munta sila basahon. Atong pruibahan. Karon dinhi na. Balikan ta unsay iyang giyaw-yaw namo kay kami kuno unsay hinungdan nganong di mi kasabot nga sa balaan kunong kasulatan gitagas espiritus kaburingog nganong iya mi patagas espiritus kaburingog wa kasabot sa kasulatan tungod kami kuno hukman atong paminawan balikan ta niya Anya, asa naman ang munang ay mo di ta katingala mga kaisan nga di na gud sila kasabot sa Biblia. Bisa ko sa una. Kay gitagaan na ng mga membro ang espiritu sa pagkaisalaan. Na naman, aron pagahukman sa sesya, aron pagahukman sa silot, ang tanang wala mutuo sa kamaturan, hinunoa, nahimuot sa pagkadilik matarong. to na. Gitagaan mis espiritus kaburingog, hinungdan, wa mi kasabot, kunos kasulatan. Iyang bersyon na, pangutana. Nganong gitagaan mi? Kay aron kuno hukman, pangutana, kinira. Sa Biblia, usa nga hukman, mga malaway nga pinulungan, o bastos nga matang sinultihan. Question. Igunsa manimos Pablo Bindilyo sa pagpangalaga diha sa atong Ginoong Kristo. Di ba kauban mo? Og debate lagi ni, wala kupong agi. Mapuribahan tong gisultis kaubang ministro nga wa makasabot, siya ray wa kasabot. Ngano man, niya, pag-ingon sa inyong basahon, dili ipagamit ang binastos nga mga sinultihan. Niingon po ang Biblia, dili ipagamit ang mga malawaing sinultihan. Question, nganong nagamit man kani? O nganong nagsupak man ka sa inyong basahon? O sa Biblia, nga imong gibasa-basa, nganong imo mang gisupak, o ngano man, nga gigamit man nimo ni, nga mga sinultihan, nga unta,
dili man unta ni gitugutan ni Mrs. White nga maoy giingon nga nagsugod ni anang giingog SDA base sa imong bersyon. Unta mutahod ka og mutamod ka ngano man unsay gisulti nimo si Mrs. White maoy nagsugod ni anang giingon nga termino ni anang gitawag nga SDE unsay prueba ato sang paminawan ang imong giingon nga ang nagsugod sa SDE si Mrs. White nya Itong pastor, na kanimong ginawa na sinod na napitisman na nag-antong na ikaw tinuot. Wala ka kabalo. Na nagsinugdanan sa sinod na Adventist. Nasugdan na maungalan. Ang nagugna na yun ang ngalan na sila ni Mrs. White. mo diha natakutob ang nagmugna ni anang ngalan 70 Adventist kun Adventista del Septimo Dia kun 70 Adventist kinsay nagsugod si Mrs. White imo nang version question nagsulat si Mrs. White dili ipagamit ang sinultiang binastos na apos Biblia ang pangutana nga anong wala manimo na masabti kay kung nakasabot ka imo unta nang gilikayan ang mga paggamit sa mga sinultiang binastos pero unsay giyaw-yaw nimo niya paminawi. Charlito, irin niyo, Charlito. Giumal ka ni Tomas Irin niya gikas abog siyota ang resulta ka sa pag-jir akag ikigilawas. Tuana, ang imong buhaton guba ang doktrinas BBC mo gasa. Asa dapit ang sipyat nga naa diha nga wala namo masabti iprove. Ngano man nga ikaw ni gamit man ka sa yaga-yaga nga mga sinulti ikaw Charlito. Gimugna kang Tomas Eugenio o resulta ka sa balikan ta. Balikan ta. Di na ta mo gamit ana. Siya ray ipatong palitokon. Kay siya may nangahas paglitok ana. Hala, dawatan kay imo ning gisudlan problema ka sa paggawas ani. Ngano ngawa ka makasabot. Kami man kaway makasabot. Nganong kami man wa may makasabot sa kasulatan kay gitagaan mis espiritus kaburigog pangutana. Nganong ikaw man nakasabot ka ba Bindilyosa? Imong gibasa-basa kanang Efeso 5:4 wala. Kanang Efeso 5:4 naas kasulatan na nga Biblia wala. Kanang gitambag diya ni Pablo ang ayaw gawian sinultiang mahilas na anas Biblia wala. Ang Efeso na anas Biblia wala. Ang 5:4 na anas sa Biblia wala. Na anas kasulatan wala. Kami makaywa kasabot. Unya ang pangutana. Nganong imo maning giyaw-yaw? Charlito, irin niyo, Charlito. Giumal ka ni Tomas Irin niya gikas abog siyota ang resulta ka sa pag-jir akag ikigilawas. Tanawa. Unta ayaw na og muingong ka unsa man ka. Giumol kang Tomas Eugenio gikan sa abog sayo ta tubaga na. Ngano ni nga o resulta ka sa pag ikaw na nilitok ka? Di nami mo sumpay ikaw na naglitok ana pangutana. Nituman ka ba sa gitambag o giawhag sa inyong nagsugod sa Adventista del Septimo Dia nga si Mrs. White ayaw gawia ang binastos? Mora na makabukog ni Bindilyo ng bahina na Mao na mutira gani ka og wala mi makasabot ang pangutana i-prove nga kami wa makasabot og dunay butang nga wala gyud namo tumanas Biblia. Pag-ingon nga ayaw gawia ang sinultiang binastos nganong ikaw may nisulod sa pagbinastos. Ikaduhang punto, kung pananglitan kami gitagana sa kalayo o gitagana sa silot, pangutana, kinsa may itambog ngadto sa linaw nga kalayo, di ba ang malaway? Pangutana, nganong nagnilaway ka man? Balikan na to. Paminawan ta. Nindot kay di paminawan ang iyang giingon nga gibali. Kami kuno maoy silutanan sa Dios kay siya dili silutan. Kami kuno wa kasabot sa kasulatan kay siya mo nakasabot sa kasulatan. Unya kami, wa makasabot, kay siya ray nakasabot. Pag ingon ni Pablo 5:4 Efeso, ayaw pag binastos, ayaw gawi ang malaway, nganong imo maning giyaw-yaw sa imong programa, sa diya nga nagtamay kag nagbiay-biay ka ni Master, o dito sa among Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, paminawan ta gani. Charlito, irin niyo, Charlito. Giumal ka ni Tomas Irin niya gikas abog siyota ang resulta ka sa pag-jir akag ikigilawas. Tuwa na. Muna'y giingon, kung gusto kang magyaw-yaw-yaw sa balite, kay niingon man ka nga, istoryahan namang balite, ikaw mauyaw-yaw sa balite, aron kung dunay tao makita nimo ignon ka, nagsalimuang nis Bindilyo. Kanara. Ayaw
ayaw pag ipahi diri sa amo sus pastilan Ginoo ko. Ayaw na o Nagkalahi gid ang prinsipyo Oh. ni Bindilyo ug mga apostoles. Ang mga apostoles nag-auhag nga dili magbatasan sa mga malaway. Oh, bisan si Mrs. White gisupak Oo, sa ni mga Bindilyo. basahon. Si Oh. Bindilyo gisupak niya ang mga basahon sa mga sulat sa mga apostoles o sa basahon nila. Oh. Ang pangutana karon, kung kauban pa mo ni Apostol Pablo og sa ubang pang mga apostoles, ang mga apostoles mismo mutambog nimo ngadto sa kalayo. Ngano? Nagbatasan ka man sa malaway nga mga sinultihan. Oh, to prove sa gisulti sa kauban ministro, Jezreel Macarayo nag-ingon siya. Kung kauban mo sa mga apostoles, kung si Pablo nagtambag, ayaw mo pag nilaway, blikayin ninyo ang mga malaway, ang pagbinastos, diha sa inyong basaon. Question, kinira. Brad Rumi, sa balaan kasulatan, usana ang gisulat ni Pablo, unang Korinto 1, versikulo 10, kung atong basahon. Sa nakasulat sa Biblia, sa mga sinultihan, managkalahi ba sila? O usara silang mga sinultihan? Kay kung managkalahi gani sila, may rason si Pablo, si Pablo, o may rason po si Bindilyo, ingon siya, sige lang, kaya ako nagbinastos, si Pablo wala, pero usara man may kinaaman as Biblia nga, managkalahi mig sinultihan. Sa sinultihan ba? Usara ba sila o sinultihan, Brad Rumi? Nanambag ba si Pablo o managkabulag-bulag sila? Wala gid sila nakabulag-bulag ang mga apostoles. Kini si Bindilyo mo'y nagbulag sa pagpamatuod kay siya bakakon man si Bindilyo. Ato lang pagkabasahon kining nasitar na ni mga sitas. Nagaingon din Apan magahangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang o nga wala unta kaninyo'y pagkabahin-bahin. Kundili mausa unta hinuon kamo diha sa maurang pagiha sa paghuna-huna ug sa maurang huna-huna mao kana Brad Macarayo. Tuan na, unsay gisulti? Usara silag sinultihan. Usarag panghuna-huna, walay pagkabahin-bahin, pangutana Bindilyo nganong mulain mangyug ka sa talambagan sa mga apostoles. 5:4. Ni Bindilyo. Oh. Mga kaigsunan kay naglain man na siya marami tao og kuan ganiyang isda bitaw nga insikupan niya kuan gyud kay nakabuhi man. Mao ba si Bindilyo pod nga wala masintido ang iyang pangtarungan. Oo kana. Unya, balikan na to, ug unsay giyaw-yaw niya. Matod pa niya, gistorya niya. Matod pa na niya, ang among doktrina, wala dinhi, wala didto. Unya kami kuno, wa makasabot sa Biblia. Be atong balikan gani pag ato ganing balikan gani sa pag paminaw ang iyang gisulti. Nga matod pa, wa gyud kuno mi kasabot kuno sa Biblia. Kay nga naman, gitagaan man gud kuno mi kuno sa espiritu kuno kaburingog, mauna nga dili gyud kuno mi makasabot sa mga nakasulat gyud kuno sa Biblia. Kay tinagaan gud espiritus kaburingog, paminawan gyud nato now. Ano asa naman ang munang ay mo di ta katingala mga kaisan nga di na gud sila kasabot sa Biblia. Bisa ko sa una. Kay gitagaan na ng mga membro ng espiritu sa pagkaisalaan. Tanawa. Kami kuno wa kasabot, siya nakasabot. Pangutana, do, tubaga sa imong programa ha. Tanaw na po, paminaw na mo sunod Domingo. Ha? Kung gilantaw nimo sa YouTube ang among programa sa Villanueva, tubaga. Hook up man imong programa sa Balingasag. Sa imong pagkahilabtonon, naakaras di pulog ng programa, nga numan nga i-hook up ang yun nimo ang imong programa diri sa Balingasag kay aron lang yun nga makabati lugar ang tanang PBCM kay ang PBCM main office na mo naaman sa San Antonio saan mi sa Amis Oriental unya kining giprograma nako Villanueva ang gitaliwad-an nga lungsod ani kay kining Villanueva lungsod man sunod nga lungsod hasaan sunod Balingasag na ang imong mga sakop diha gipagpalit nimo sa oras aron nga hook up imong programa aron labahan nimo ang doktrinas mga ministro sa BCM mo lagi na og maglalaba ka manglalaba na nga mulaba tuod pero lago-lago gihapong agi ingon ana ang sistema tubaga kuno do unsa man tininuod ginang imong gisulti o kana tiaw-tiaw imong gisulti kay mo ingon ka og mo ingon pug kag tiaw-tiaw na uyon bas Bibliang tiaw-tiaw kanara na pangutana karon mo kag tininood. Musiak di ka sa mga apostoles mag-entonces ta. Dili gyud ka kasumpay sa misyon sa mga apostoles. Anara. Ug gawas man na nadako kay mo na giingon dungagi pagyaw-yaw aron nga makabantay mi sa imong mga sayop. Niya pa.
Niya pa bungas iyang munigi una mo may pay kapaya sa mala kay makaon pa. Pero kining kapayas sa tao nga maunis bindilyo, munigi ingon makadaot. Unsa iyang gisulti? Matod pa na niya, mag-ugtas gyud kuno ko. Muna matod pa na niya, kalumpaton ko kuno ko. Naya pa kahilabton no naman, ngano mas makarayo og kauban niya mga ministro, programa bilyon iba, bisan asa lang programa. Ngano man gyud nga si Bindilyo, labhan man sa mga ministro bisip. Oh, ngano man unsay sinultian ni Bindilyo? Niya paminawan ta ho. Niya. Makarayo ron, kalumpato na. Hindi ba makarayo? Tanaw, makarayo kalumpaton na. Ha? Tanawa ta, unsa day iyang gisulti dayon? Matod pa dayon niya, kalumpaton kuno ko, ingon dayon siya nga, ako kuno, matod pa na niya, ato lang paminawan, ingon dayon siya, daghan mo, ako mag-ugtas, ninyo di ko mag-ugtas, ngano, ako ra isa kamo daghan, niya yung pagkakapayason, hay niingon kong kapayason, niya paminawan na to yung kapayas niya Lalo po kung mag-ugtas sa grupos pundok nga matok Espiritu Santong pliki. Sir mo, oy. Kamo, sa inyong kadaghan, ako ra usa kinsa mag-ugtas nato. Bot-bot! Muna'y giingog bot-bot sa dagat, makaon, pero bot-bot sumala makadaot. Bot-bot ni Bindilyong kapayas, dagko kayo. Ngano man, ingon siya, mag-ugtas ko ninyo, kamo, daghan, ako ra isa. Ay, ikaw ra isa. Di lang nimo pasultihan imong kauban. Ano na, pasultihan ko na. Patabangan nimo ng imong kauban, kana imong tigbasa, ayaw na himo ang tigbasa, ipaatake na diri sa amo, Kung dili, pagdapit og kauban nimo, aron nga doon na kay kauban sa paglabatibas mga ministro ng BCM. Ngano, di ka kitang kauban? Ngano man, ang imo mga kauban, dili parehas nimong hilabtonon. Ikaw ray hilabtonon sa mga ministro ng BCM, tanawa. Di nakakaon kag labatibas mga ministro ng BCM, ikaw ray nagsugod ani. Problema kas pag, ikaw may nagsulod, problema kas paggawas nimo ani. Ang iyang gisulti, to prob, nga nag-ingon ta, dakong kapayas ni Bindilyo. Brad Israel, Brad Romy, Brad Warlito. Ngano, niingon ta, may paibot-bot sa dagat kay makaon, pero bot-bot sa maladi kina makaon. Ngano man, niingon siya, siyara kuno isa, kita kuno daghan, tan-awon tag siyara bagid isa sa iyang programa. Tan-awon, ato ning tan-awon. Niya, onsay katinuoran sa iyang giingon siyara kuno isa, paminawan ta, og wala bagyod ka siya'y kauban, diha, sa, unsa, diha sa iyang programa. Tanaw nato ni, kay para nga ato ning mapuribahan ang iyang kabutbot nga matod pa na niya, siya ra kuno isa, tanaw, ikaw ra gani isa, sa ato pa, wala kay mga kauban diha, wa kay masugo, wala kay makuan sa imong programa, nga naman, tungod kay, wa makay kauban. Paminawan na to niya, o siya ra bagid isa. Niya, paminawan ta, i-plaster na to. Ya, sige. Atong tan-awon dire, atong paminawan plaster na to. Kay para nga ato ning makuan og wala bagid ka siya kauban, kay mato pa na niya walay kauban. Siya kuno isara, kami kuno matod pa na niya daghan unya. Ningon siya, ako ra isa, wala ko maproblema ninyo. Kamo'y maproblema nako, kay ako ra isa sa akong programa unya kamo daghan. Atong paminawan, katong nag-ingon gani siya nga matod pa na niya nga ang mo desisyon kuno anya atong paminawan no. Yeah. Goris Pastor, namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kanihapon. Do, pangutana kinsa man na do nang imong giingon nangutana ko. Tigbasa sa imong text niya. Do na pay lalaki nimong tigbasa diha, tigkatawa sa diha nga makapuntos kuno ka base sa imong prinsipyo. Nganong naa man kay kauban? Nganong mo ingon ra man kay ikaw ra isa? Tanawa ra gunang mo na giingon namo hambugirong dako. Mo ingon gani tagani ko kanang kapabor ka ba? Anas Benilio, ingon nga gisulod kaburingog. Siyar mo na gisuldas pagkaburingog. Oh, kay una siya nag-ingon nato. Unya ang pag-ingon anak karon kay ang ilhanan dai kuno kay to probe kay basin mo siya libel. Apang utan kung doon ay libel, ikaw nag-unag libel. Ha? Una, among gipabati, di ba niingon, di mi kasabot sa Biblia kay gitagaan mis espiritus kaburingog. Ikaw mo'y nagsulti ana. Among ibalik sa imuha ang imong sinultihan, lalim dili. Dirita pag-probe. Yaw-yaw. Muna siya, pangutana karon kay naaman diya, nga niingon ka gamaton gitaga espiritu kaburingog. Di ang kwintana, kinira. Kung wa kasabot sa Biblia, sa ato pa, di ka kasubay. Pag ingon sa Biblia, dili ka magbinastos, ngano nagbinastos ka man? Kanara.
Oh, busa ingon anak nga sistema. Na, tanawa. De, tubaga ha. Namo nagingon ako, dungagi pa ang imong sayop. Dungaging yaw-yaw kay basig makakita pamigdaghan imong sayop. Ana ra. Brad, Kung makarayo, mga kaigsunan, ingon nga, bisan pa man si Bendilio, handog karon wa gud siya kasabot sa iyang gisulti, unya parmastamas, ang amo piramidyon ni katubag. Ikaw Bendilio, bisan saon pa, dugay na na, panahon. okay. Muna giingon nga sa kanta pa, I'm sorry my love. Kay ngano, ikaw magud ba nga naamon gud sa imong dapit, unya mangutana ka, pero may tubag. Na, Nga masakit okay. lang ka muna ingon sorry. Na, Muna karon. sa kanta pa, I'm sorry my love. Bendilio. Oh, dinhina ato aha kini. Ni ata sa ato ang mga pagpahayag sa atong programa. Niya, sa ato kini. Niya pa siya gipangutana. Oo. Sugod taga niya mga alas 7:03 man. Okay. Niya. Atong paminawan ang iyang gisulti nato. Niya siya gisulti. Unsay gisulti niya? In town. Nangutana pa siya. Nangutana siya og unsa kunhoy giingon nga asa kuno mabasa? Ha? Asa kuno mabasa nga si Miguel kuno og si Miguel kuno manunda gyud kuno asa mabasa nga si Miguel arkanghel manulunda or angel asa mabasa agoy nangutana kun kini siya do na pay kasayuran dili na siya mangutana pero unsay pasultihan niya iyang prinsipyo nao Igsoon, tuganan pa mo. 38 ka bersyon ang Biblia na akos balay. 38 ka bersyon ang Biblia na akos balay. Oh. 38 kuno ka bersyon kuno ang Biblia kuno nga naa sa balay. 38 kuno ka bersyon ang Biblia nga naa sa balay. Now, paminawan ta ang iyang gisulti namo. Na iyang hangyo now. Ingay, ang ilang pagtubo kay si Michael Kuno Angel, asa mabasa? Makaraya. Anak sa Espiritu Santong peke. Tagai ko na kong versikulo nga, ang archangels, word archangels, kailangan mo manulunda. Kana ha? Tagai kuno ko. Asa mabasa nga ang iandam Brad Jisrael ang nakasulat sa Judas 1:9. Iandam ha, Judas 1:9. Is the Bible basaha karon ha, iandam na. Nangutana in taon. Siya nga nakasabot kita nga wala makasabot granting kami. Wa kasabot siya nakasabot question ngano mangutana man kanamo do. Nganong mangutana man kanamo asa mabasa nga si Miguel manulunda. Asa mabasa nga si Miguel Anghel. Kanara do. Kung ikaw nakasabot kami wa kasabot asa man imong 38 ka bersyon des Biblia de nga di mo nas balay. O tawa di ka kabasa ana. Mangutana. Nangutana man ka. Intaw nangutana. Kay nangutana atong tudloan. Kay nangutana man. Berwarlito nangutana asa ba? Tagai ko nangayo. Paminawan tayo nato. Tana bigito sa iyang kuanan nga wala kuno kahibalo sa Biblia. Na. Nangutana pa. Atong paminawan ha. Nangayo intaw na. Ingay, ang ilang pagtubo kay si Michael Kuno Angel, asa mabasa? Makaraya. Anak sa Espiritu Santong peke. Tagai ko na kong versikulo nga, ang archangels, word archangels, kailangan mo manulunda. Duha iyang gipangayo. Asa mabasa. Tagai kuno kog bersikulos Biblia. Wa din kay balo. Wa taon ni sa bersikulo di ay. Naon sa man nga ingon nga pinato kay version niya mutan naman noon po sa Biblia. Ang iya nag-eskwela pagka-pastor ang iya nangutanan nato nangayo intang bersikulo. Tagaan na to ni. Tagaan na to ni. Ay Bendilio, wa di ka kasabot sa inyo di. Usa man. Di ba gibutangan ni kanang gitawag og Holy Bible Seventh-day Adventist? Ha? Di ba gidunay giingon Seventh-day Adventist nga gibutang ninyo Holy Bible? Naaman gibutang ninyo. Unya pangutana wa nimo masabti na Judas 1:9 tan-aw na to kinangutana man ka asa mabasa. Be, ang tanato. Niya sumala sa gisita mga sitas Brad Makarayo gingon. Apan si Miguel ang manulunda nga punuan sa iyang pagiglantugi batok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises wala gani siya mangahas sa paglitok ug may pahistalaong hukom batok kaniya.
Kung dili mingingon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanimo. Na, tuwa na, unsay giingon? Apan si Miguel, ang manulunda nga punuan. Giuna pagani, si Miguel, ang manulunda. Unsa si Miguel? Si Miguel, apan si Miguel, ang manulunda nga punuan. Giuna pa ang manulunda. Unya, nangayo ka, matobalo tagai kong bersikulo. Tagai kog bersikulo nga giingon nga si Miguel manulunda. Karon pag ingon kay gihatag asa na mo gikuha ang imong gihatag kapitulo bersikulo. Des inyong is Bible. Pagutana, ngano wa makasabot ana? Ogoy, anak pa si Ata ba kami wa makasabot, mao hinoy gipangayuan. Unya kami kun wa makasabot, ngano nakahatag be? Asa pa mi nagkuha sa among gihatag niya? Diha pa mis ila. Sukon kining ilang Biblia kung kaldero pa ni, nangayo siya natong luto kay gigutom. Diha rata naghukad sa ilang kaldero. Sa iyang kaldero. Unsang kaldero kung ang Biblia kaldero pa? Wana! Diha ta nagkuha sa paghukad sa iyang gipangayong luto kay gigutom. Kay siya nangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang si Miguel manulunda. Diha rata nagkuha sa gibutangan SDA Bible. Aha? Holy Bible. Diha na. Bindilyo. Sus ambot lang makatulog ug kami ani matay di gin mi katulog ani. Ambot lang kani makatulog ba kasi aning iyang sistema? Oh. Na, tanawa ha, nangutana asa basa. Naduha ni iyang gi pangayo definition kuno akini taytag definition nga ark ang gitawag ark Michael angel. Agoy wa day mahibalo in tawo ning tawana. Unya siya ra bay nag-ingon nga kana si Miguel Arkanghel maura na. Sa diha nga dunay nangutana sa ilaha baya, ikaw ra bayay nagsulti-sulti baya ana, kay inyo baya nang kuan sa diha nga dunay inyong gitubag. Ha? Gitubag ninyo ang katong pangutana, gibasa sa imong kauban, nga matod pa na, nga kana si, dunay nangutana, bahin sa doktrina pod sa Jehovah's Witnesses, kay ang Jehovah's Witnesses, nagdoktrina pod sila, nga si Miguel, giingon ni sa pagpahayag dayon dinhi na atong paminawan ang katong inyong gibasa nga katong pangutana bahin sa inyong doktrina si Miguel og ingon man si Hesukristo nga matod pa na dayon sa imong pagpahayag kanang Michael o kana Miguel, maora po na si Arkanghel. Unya, ang imo dayong giingon, nga matod pa na nimo, tagai ko, nga na ay definisyon, nga nagpahayag ang Michael, angel, agoy. Wala gid ni mahibalo. Niya, atong paminawan na lang kay murag ang atong oras, kuana. Niya, atong paminawan ang iyang gisulti, nga matod pa to prove, nga matod pa na niya, nga asa mabasa taga-etag definisyon agoy wa de siya mahibalo atong tan-awon diri sa Merriam Webster Dictionary ang archangel tan-awon nato ni og wala ba pud ni ignagyog ang archangel anghel tan-awon nato kay nangutan naman in taon ang wa in tawi kasayuran hala sige atong tagaan kay para nga masayod ni kay taon kaluoy baya pod og di nato pod tagaan unsa na lang og di nato ni tagaan siya atong tan-awon diri under sa pulo nga archangel kay para nga atong iproba nga diha gyud ang iyang sayop kay tan-awon nato daghan kay nig mga sayop kay Mitchell Bindilio ang iyang gi sulti-sulti matod pa na niya nga asa mabasa wa gyud sila mahibalo pero pareho pagbasa sa Brad Israel kay ato sang iplastar kini niya niingon man siya asa mabasa nga si Miguel kuno anghel. Kaya nangutaan naman siya. Wala siya may balo. Warabagin niya tubaga. Daniel kapitulo, pala mabasa. Daniel kapitulo 10 versikulo 13 kama 21. Pala pagbasa diya Brad Israel. City. Kapitulo 10 versikulo 13 kama 21. Niya. Kay niingon man siya asa mabasa nga si Miguel anghel. Bibliang Katoliko. City. Kapitulo 10, versikulo 13, kama 21. Sige, palibasa sa versikulo 13. Niya, sumala sa gisitar Sa Bibliang
Katoliko nga adunay pag-imprimatur ni Julio Cardinal ug yusahan sa pagsulat sa mga skalan ug protestante sa Biblia. Niya. By 13 gingon. O gitabangan ako sulod sa 21 ka adlaw sa anghel nga prinsipe sa gingon. Sa bersikulo 13 una pagbasa. 13 gingon. Gitabangan ako sulod sa 21 ka adlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. Maayo gani kay kitabangan ako si Miguel nga usa ka dako-dako sa mga anghel. Gingon. Karon atoa siya didto og gibiyaan kuuban sa mga anghel. Sa bersikulo 21. Nya, 21 gingon. Apan suginlan ko ikaw sa nahisulat sa basahon. Sa kamatuoran nga way lain nga katabang ko sa pagkig-away kanila kung dili si Miguel ang inyong anghel nga magbalan. Tuwa na, wa kasabot. Bindilyo, kining nakasulat kay wala man kami kasabot sa balaang kasulatan. Ikaw man kay kasabot. Nganong mangutana man ka asa basa nga si Miguel Anghel, asa basa nga si Miguel Manulunda. Unya nangutana pa kas definisyon. Tagaay kuno ta oy. Basa ko no ang Miraya Webster Dictionary be. Na basaon sa nato brad. Good siya maka kuan sa paningil kay. Di man mo tinuod si kuan ko si kanang tawag si Bedilio ang paminawan na to paminawan na to kay nangayo. Archangel, an angel of the highest rank. Sa ato pa, kini dieng archangel, anghel nga naa sa taas nga ranggo. Sa ato pa, nga kini si Miguel, anghel. Agoy, ang pangutana. Nangutana man ka na mo. Abe, taga-i kunutan ninyo og bersikulo kapitulo. O niya, nakahatag mi Bindilyo, kanara. Be, taga-i pong kuno taga-i kuno tubag kuno. Be, dako na ra ba kag kung sa kuan pa ni, utang sa kuan. Kami, nagsigtubag ni mo, ikaw, dili ka mo tubag sa mo Be, taga-i pong kuno imong tubag. Kinira, kining Daniel, tubaga. Kining Daniel, sayop dili. Sayop pa ni, nasayop pas Daniel sa pagsulat nga kini si Miguel, anghel nga, si Miguel, ang inyong anghel nga magbalantay. O kanang nasa Audas o Navy, tubaga, nasayop na nga giingon nga si Miguel, Manulunda nga punuan. Mauna, tubaga sa imong sunod programa karon. Say kasulti ni Brad Warlito kay mo tapos sa ta. Giingon nga tubaga gud na Bindilyo kanang pangutana kay dugay ng mga panahon nga wa nimo tubaga Bindilyo. Karon, ikaw Brad Romeo say kasulti mo panapos kay Kini si Bindilyo hinoon. Angay man ni siya kasaban siya mga kauban nga mga pastor kay kinira man siya moy hugaw-hugaw sa ilang pagkapastor kay lawayan man ning tao niya baka kunpod mo kana akong gisulti Brad Makarayo. Karon sa kasulti nimo Brad kay katong to prove nga giingon nga namakak niingon siya wa kuno takasabot siya raman di ay mahikuan wala di maka tugkas Biblia kay kun nakatugkad pa na dili siya mo gamit ato resulta ka sa pag-umol sa abog sa yuta o resulta ka sa pagwa siya ra ni yaw-yaw ana na. Sige unsay sulti nimo Brad Jisrael? Kamurang mga kaigsunan mo mo desisyon. Nagingon siya kami kuno wala sabot sa Biblia. Karon tin-aw kung tinsay wala nakasabot sa Biblia. Prinsipyo sa mga apostoles, usa si Apostol Pablo nag-auhag nga dili magbatasan sa malaway. Si Ellen G. White nag-auhag nga dili magbaton sa mga malaway nga